taruh dia ukuran ini orang. Oke, nah di kapal disamin harkan Allah aita mana kapal tigri. Nah tomo pernah dia orang anu. Apa rasa bisa dulu keterkan wa ini lagi tipsi sanuan amor. Jadi pati ya kaya kapapatay na api ya sumanga nabi na dinanay kabaya madakala mga nabi riyaw takapatay bibrutis kuminwa sa TRO asara di matay so kaya berarti ako ron sa api ya sumanga nabi na di kabaya matay na penari imranaw api 50-50 aman okay. So Adam alaihi salatu wassalam na ayam ya pagi dia sa dunia na 1000 year. Namia kadmu makasong sumalakal mo. Baga niya sumong sumalakal mo ko Adam. Na ayay de duwa na siyaw goto sa 60. Isa akaw na siyaw gito sa 40. Kadua niya nung sumong namiyat tarutog suwede niya na 1,000. Nagito mga bata. Summa doon nabiyula Idris namiya ka doon mamu makapamisita sa mga malaikat. Okay na si iko'y kadua na ayam yan isitaw na susubo malakal mau tabata yan na malaikat. Agi kaya nga apagang niya sumong sumalakal mau ko Idris na may akal Idris. Iku malakal mau ta Idris. Niya kataling umakurkat dia nga kang tanto kasikat. Tanto ka lumalangap sa langit. Kaso ko yung Idris, ngaya aman yung Idris. Na timo unso lang wano aman ko dunia. Na miya katimbang ko aman niya nasa sakataw. Giti ka lang aman niya. Namin ikakantawin dyan langit. Tumalakal maut, na miya pikir umalakal maut, pamisita niya, mataan niyan. O tito malay amal. Nasabab sa giyong utamiya katalugawin na naliawalawan na numalakal maut. Kaso nabiyula Idris na yasumud dahru kulla. Sunso intiro sarawuda di nanipusan. Nauman mau masuk iftar na betal niya nyo puasa niya. Nauman mau masuk iftar o malakal maut na di niya betal nyo puasa niya. Dekakan. Nakialawan ang sumalaka Nabi Idris. Napagari ko anta ka. Sige na ka naman nariuba ko manusia. Sige na anta ka bisari. Sige na sa ka naman nariso malaka na mau. Tigin na ito na. Iminitaling umabang mga kuisa niya wa. Di na ka na. Asabab sa sisa langit na miyasika-sika takaon. Kadi ka rin ibig kukentawai. Lagi nga piyamisita na kan saka. Lagi mga makaparateo sa tando ka malay aman. Natingin na ka na po mga kuisa niya. Tingin na di. Ayaw mo minitaling umakor ka na. Mataan na ka na amalakay. Man to na pag-ugas ako ka. Tingin na di ka pa kay. Tingin na miya ka umakarakan. Kaya ko bubayan na kan na pinutulo mo kung makapagtaw ka na miyamisita ka na kanaad na masukata ka na atutulo. Pati kumalakal mo, ano man na yan. Tingin na, sanga na ka, ngaya ka pangawasan niyo, di guwisay na iwa ka, sarbo ka tama na, pa man natisting bu, nabapiyon. Natingin na mga bandi, magaga, tingin na ka nakikagaga. Kagi pawan naman mo si Idris, kaya kadua mo sa. Kinuha ano malakal mo dyan niya, Agiyaw kakuha niyan sa niyawa na baada sa atin na piyakakasiro mo sa niyawa. Yan ang nagya tamangon. Tinatando ang mapiya. Natingin na sumano marata ka patay. Ti ama niyang man.
ba'da sa'atin inuyagit man Allah ta'ala. Kaya ito na kaya tamang tingin na ibit. Kasadya tawa kararangitan wala mata yap kararangitan wala na ibit kasada kanu kakenaan. Nas kaniya pa ni makakalaw na kanabi. Oh. Ana tingin na ikadua pengening ko ka tingin na naman ya tingin na ino ngadi peka pamisita sa neraka. Asar buah makan bisita corona kena berkurung julid. Kena basta murdi so Allah na pakasul de gaundin. Tigu Allah pakasungan ko nagi. Ya kasong unju Idris. Agi o kapapasiwan niya no neraka. Natigu malakal mo tan lagi. Nya pasado tingin na di ga ana penalas. Tidak naman tingin na ino ngarani pagi na surga. Ati ebu penutil mo ko mga tawa kan neraka na di surga. Kaya kasuldi man, agi ako makasoldon. Ay mana lalang na isa kaol na ditiluan umalakal mo na dipiliw. Oh. Ay no kada kala nakadiri sa maradaw na utakan. Dipiliw. Kini no kali pangaliw, anto ni mi benar kalakan. Natira dia permadali mo masubang kita. Natingin api yang gina ditiru na karakan nagagina dalilakan. Bagana atigian napitero Allah alangwano. Berani awan napakau kita kapatay napiakaw kita ngompan na dubul. Marata gumapia. Nami lepas akan nunut. Eka dua na langu-languan akadno Allah napakau kita kunaraka. Piakaw kita ngompan. Wa in min syai'in illa wariduha. Nalawan apa kasul ku surga ni Peter Allah na wa ma hum anha bi kharijin. So kasul ku surga na dipilih na iman tu na di ku pilih. Oh. Tahu saja mo talimu Allah taala na isa kau na miya kasih sa dunia. Oh. Igu malakal mauta pumisita anak na iso Idris. Aku na kanjaniyawa. Paina lo to aku ganiawa. Natigo Allah taala no adi tupadi tigin adi kailangan na anasigan person. Kapag utak na kuniyam. Kailangan na sana ko makasungo. Na miya mimili ko mga taon niya na mga malakal maut. Niya kapiliw. Sige na sunguin nga sukuan. Ayamana niya na Idris na tiro ko na kusi sa langit. Oh. Yung wana malaikat ayan na piya ka doon yung upapakyan piya ka lang tapya. Pag na langit, ikadua langit, ikatalawa langit, ikapata langit. Yung yung umako ikapata langit, tigu Allah utana kumalakal mo tapakatarga nga san. Tinangin, tingin na sana kan ko isa niya wasang na ikapat lapis sa langit. So saba pero na so Idris na si kiyapan taga nakapatay ko ikapat lapis sa langit. Karo siya gadi nabitan mo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ilani man upama kana pagapalagi ko kapatay nagiti mi alapaso nga ikapat lapis sa langit. Auman ni pagletano langit tagus ikadua langit na 500 ragunay pelalag. Oh. Ya wata-wata na. Nasa kay pagapalawi siga bumiyawi chapablik. Taka mercy. Sa sanitaryo mamiyakarani-rani. At hindi makapalagoy suya manan yan. Na Idris, nasa katani pagapalagoy sa gingay kapatay. Kaya doon dyan niyo. So, man mga babayakan yung Musa. Aso man yung Musa, nagina ni Peter mananalangwan na nabi, nagina ni Pawalon. Ino kadikala na marana, waka di Musa na Pawala mamu. Oy. Gina ni Pawalon. Nayamanan niya na, may akadul mamu makasung sumalakal mo. May akadul makasung sumalakal mo. Pagka na yan, sumalakal mo, ito kumusa. Naguin niya niyawa. Nakagibo niya lalali siya sa Musa. Hey, Musa. Musa. Imanto na tarimang ka din sa lautala kung nga niyawa. Ayam ya pikiro Musa na bunyi ridwe. Oh, ay. Gupagi ketiar sa Musa na guni ang pani mo abugriyan. Ay, kati ginagina ridwe ya kanya sigurad. Agi sami panutul sa kitab. Lagi mo takawana na 5 Musa na aya begruto na 40 katawa mama begrian. Yung takawana na 5 niya. Now niya pakapani mo, kapipigilin, isintugan niya mamauto. Ay gito so malakal mo.
Ayaw gyapa ka ubayo malakal mo na bunyan ni siyang pakiya naman ubasonto kasampan. Gunia sampala na sabab sa kaganian na yan biya ko itamato malakal mo miya buta. Oh. So kaya buta malakal mo na sa yung wala ya Allah. Anna Musa la yuridul maut. Hey ya Allah so Musa na dinya nga bayo bumatay tinang eno kiyaw na anak niya. Okay, pamana doon matiru buku isan niya wala kiyaw na anak niya. Natingin na sungoy nga gina explain nangon. Di ka baya matay tingin away. Natingin na sungon. Napipiya ka tiru kang niyan maaksip kamarangin Musa. Oh. Natiro ang na pelulubos sa malasangkan na mga bili-bili niyan. Na kayatan niya na paladaliman niya. Na ipuan niya na ipun jaulo. Na tama sa iko. Natiro na kayo to. Natiro ang nakagidi kabaya matay. Na saan niya kaya deketan kung paladaliman niya na kung beraibu ng kanan na bili-bili niya. Na ginali begitu menakati niya sa dunia. Oh ay. Anak pemungaw. Niya ko mo jo malakan mo. Tingin na di ka bisa di kabaya matay. Napagi po nakako lagi ang anak na bili-bili nga nasanya kada kan labaray ibu niya lagi na ninikati nga sa dunia. Anak tingin na mati ito. Ginaway mati. Kalau budaya beribu. Oh ay. Kada kan labaray ibu lang ko tayo bili-bili. Tingin na ya malakal mau to. Na mapasado to, na tinapantay ka rin. At tigil na ito mo imado, ano ba dyan? Kaya mo na iyawan, lagi tigil patay yung malakal mo, abiya ka doon makakasiso, kaya patay yung Musa, abiya ka doon makakasiso malakal mo. Aya, gila tutulakan na, aya, kadedesala na yung amawgo, nadapulabi mo kapatay. So, man, so yaman na niya, na nabiyulan, no? Na ayap yan tulo, tingin minsan no nabiya, so Ibn Abbas, ya tingin na kiyat dapat marasolo, dapat marasol solo. Na ayat kaya pagintaw nok sa dunia ada pa marasol. Na miya kapat tagato sa 80 rabu sa dunia. 480. Na miya rasol sa kanian, agi ang ngota ayuhan nas qulu la ilaha illallah tuflihu. Oy. Kaya malalalag nasiko kaya rasul yan na ayak man na kaya tibligin akin ipanablig niya sa iyong ko tawa kulis tagfiru rabbakum innahu kana ghafar na miya kasyaw gato sa 50 raw na kaya tiniya. Oh. May ito agi nga 40 days 4 months. Ya 3 days may ito anan. Kiyang galaba ko nabi ulano na miya kasyaw gatos agu 50 ragu na kiyatin niya ni Kandawat. Na kanaba kapipita buka inaloy sa suratu, anto naging uta surah kita suratun no. Alaylaw wa nahara, gagawi do na pilakad dito. Ano man nari kapagatas kilian nari, hindi ka ruman yan, nari dua eh. Oh, so yung mga watay, nari dua eh. Napingiraw ko mga wata ko pure man, nari arka na yan. Oh, ayamanan yan na pumatay tanong na ayat itu agama naging ama uman gawin nakaumana na beteng ka ama uman gawin na luwag ng sipo tagiya laun na besera no imauji karuman yan na dinian disuruh yan no may tumalawalay natigin nakigaldeg ya dunia kagiti ko Allah taala ngayon to agin ya pag-paganaya engineer sa dunia nasaka. Na pag-engineer ka, mbala ka sa kapal. Na sumiyong, ano ya Allah, ano ko mbala sa kapal. Natingin na siya sa kalasa, narungan mbala. Natingin na kiyo man na nakabibiteng nga na numadala to. Uba sa kalasa, nadigo. Tingin na rungon din man. Naguro na kayo mbala sa, kuna ini, lancha, barko. Lagi ako mapasad, naguwa kayo do pa yung sumadala to, tingin na inaw. So nabiyulan no, na uman may gusto musim, nakabaguan sa masa ko, kabagutingan niya. Uman ni sige na kauman na naging utabiteng niya. Tinaydo ako beteng ati guno, tinaydo ka panay sa lancha na sa kalasan. Oh ay, ada bone in.
Beremia umami ati tigu Allah iman to na langwa na miaratir kana pakasunod nga. Tiyo kayo ay kigil de dunia. Miataro to penjaman to asiyaw gato sagu 50 ragu kigil de kaya dunia. Oh ay napiya makasuldiyan yung mga wata mga pamilya niya na miya mag-Islam. Di kaya manawatayan di kinama. Pama na pagkada na ungasan di kinaway. Kigil de dunia. Kinama. Katawan na kaman nakadir ka sa sipot. Mata lubog ko sa mupagde. Ano ba ka po ni igi kalasan? Tingin na mata na kaya kigilit. Tingin na kigilit na. Ilala palaway. Di ko rin tumiyabid. Gabayo ko sa sana na nakakaini. Tumiyabid ko. Beri miyati na gudagdaba dunia. Nagu uraga mabeger. Nagu pangalan na kayo sumiya makabeger ato na so iga punca panaw. Mga bulan. Naberi miyati na. Minigil de dunia kena bagi buing dira na kagi na interwa dunia na minigil tau mia bida wa tau to ko palaw anak ko manoy joki o mo no igna mia to nasib beturu yang ali kambang oh ama ya abati ana ibnik ama wata ko ngaman namia ka puringan ali piteri alim ansari agi nga wata na lalong ka na wata ka namiyaga pala iso nabyulano Rabbi innahu min ahli Rabbi innahu min ahli aduh ya Allah wata nanan pakisabit na karakan naguwa kisim baga wallah Laisa min ahlika wa innahu ghairu amalun salih. Nuh, basta manadar kaunot na bangawata. Oway. Nato mo na nakagitan. Kaya gitan niya tayo. Oway. Nasa kaya pulang-pulang ulang unot ang dunia. Napumaba. Isagi yung koto akiano ukikiran. Amanod no tumiya tiyo. Natiguno kay manto natimuti muna kasi kano babay mama mano siya binatang aning ka na iman to na may to so kapal tano na uba kano api madiyong gulo uba kanong bubangunan sa walayo ang babawata kano na kuman ng tano na pagkapanod kailangan na stop pasin lagi do ka sulot sa ihram kailangan na miya kapag ihram kano iman to nasabab sa giyang gaya aso na di pagkatigil. Hindi na giyang partner na minulubata sa katipukan ta. Kaway. Tamalo ay mabulo-bulo ang giyang di katigil. Bito po kasiran loo. Yung ay mamubudong na gumamupliso ka penuriman. Lagi natutulay. Ilay yung mga aswan na nakalalakaw niya. Nakanabo niya naman nananasan. Ino niya na namin yung gulaw kasabot sa mapasangi ka panuriman naging ewan. Napakitip niya naging din ko tagog yung edwiti man aso. Kumba kasi nga si Ramsay. Miya kawid din na akalukuan. Bedung tingin na pakada ka na kami din. Naguwag kay para lawikino. No! Tunonon! Pamumuluan. To si Ranjang Gilid. Ito na, mga aso. Tigil napakapasad nga siya, minibulu. Namapasad na suwa-suwa gutsikan na umigan urakan siya. Yung mga pasad na kaya aso, ayan na piyag-imbitar yan. Tigil na aso, yun yung ito pumulula. Tigil na yung pagkatigil yan, Tigil na iman to na punishment yun. Basta ang masa. Adiniwan na yung lula. Na dia penjagaan ulpaka pembelagin sa taman sa di mapasa de yung kotoa kakandungo yung sa pantanan ile yung man mamuuswana nakapiabangan deseni miaka perantayad nito sa kama bubidu nagi mapasa ngay kapanuriman na basta ayam anan yan na pagubay na kasulagi di ka abidong abai na ayam buka keparunian asay na ka nada kapagakis ka na kan ka kaparaan lumangkap sa mga madakalataw na lumangkap ko kad na kapenderwa ka apa nalangon ito punishment may abo si Raja Dunia nasok kaya abo ba yung Raja Dunia
Sama no to. Na pero to mga deya 480 plus 950 pinari ko lang. Oh, hebay kanun tutwalo. Maya kapag intaw man suwada. Tao to. No, si Koreano ba'da tufan sa 350 rabu. Agya papagintaw niya nagugumatay. Natinimuto Ibn Abbas radhiyallahu anhuma natige na ayakyat ulok sa dunia na miyakasang gibugu 700 sa 80 rabu dunia. Tapi akat tetapala ito. Oh. Ya mana niya nakagigun gumata petay no. Kasi akan jaga nusilam. Miyalo ko sa dun. Namitimu-timu agi yung yatalo katawa wataya na so Sam, so Ham, so Yafis, na di na ni pangingi po siya mairan. Kaya gagawang iran, so Nabiula Nuh. Tigiyang mo Sam, akakaawata, wasi manari. Pagumana takur ka. Lagi yung gaya ama na takar ka na sakad ni mata urun tiro ko mga pagaringaw. Ginawa. Tinato niya amanat ka, tingin na amuro ka bi isnatayni wa anha ka an isnatayni. Di amanat at yun. Kasumranaw na adna amanat yan aribat. Ari istadi maranu. Adna amanat to tao aribat. Ibarat yan. Naputay so tao, natingin na mga wata, imanto, na ipagamanata kan wag yung mga lupaakan. Nadia kan iprilaw pa mga pediniro na ariniwaya. Jadi itu ke pakaya unutan, kaiba ka naraka nuksuto. Kaad na faraid. Gitu na liyo. Ada ko na. Ayat tinggi na ipagamana takar ka na dua. Tinggi na tulono. Natinggi na. Pagana tinggi na amana takar ka na. Lalayo na ka. Nagubang ka pakalipati. Kapkesang kapanang ka. Si ikula ilaha illallah. Amana tayo. La ilaha illallah. So atige so la ilaha illallah. Na ibetad ko sa bala timbangan na so langit ta pitwa langit tagu pitwa lupa na tagu ikadua timbangan na mapenedin so la ilaha illallah. Oh. Naya pa kaisi. Lagi nakatiro mga ulama, katiro nabi. Amangka na akhiru kalamihi bi qawli la ilaha illallah dakhala al-jannah. Sa tawa ayah pulimpo sana matiru yan na so la ilaha illallah na tao ko surga. O pamana pagkasiguradukan no akiba ke tonton so la ilaha illallah. Oh. Benda da siguradutan no. Ngkai no. Bang kakalilipati asubang kita na dua. Oas. Sa'atu ayam ana niya sa'atu sugara agu sa'atul kubara. Dua subangkit. Pag na bangkit na kapapatay. Na ikadua bangkit na payda na bangkit. Napalay yung sigad yung kutwa. Yawma tarawnaha tadhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tada'u kulla dhati hamlin hamlaha. وترى الناس سكارى وما هم بسكارى. Siyuto inaloy kubang kita final. Ogay na sigad kubang kita may ito. Agyang ko to akakada isa tanod ko mga bai. Aso kung suwata abnaniran apapakasusooniran ay pilibadiran na diran ketanudan. So mga bai amaririmbit na mipimbuwat tairan so mga watairan na diran kagdam. So mga tao na mababarga, da ininyong may rana pakabarga. Da kaya nira na pakabarga. Sa lagi din to o sakaratal maut, aayamanan yan, na dan na tanudu manusia kung may tubo tanud. Di niyang kakilala si ina yan, di niyang kakilala si ama yan, niyang kakilala sa mga wata yan, mga tunganay yan, kami yalan dapad na taruto. Natimiyan lang daw pa rin, na ayaw pa no ba kang ginawa la ilaha illallah, miyang buhay ka. Did na kita. Ayaw mga nagyong uto la ilaha illallah, apunin po sa namatiro ka na la ilaha illallah, na ayaw ukitanan, na isa ka tiro mga ulama na faqidu syai'i la yu'ti. Basta so sa ayaw mga niyan,
na manusia na basta de erke anu na dinami pemegay. Ugay na ini pagintaw ka la ilaha illallah na abay ka puteka na kebel sa la ilaha illallah. Oh. Anto na la ilaha illallah katay aging anu to aging utonok sa patiwat antanong. Gilay na kanjing to wagi. Oh. Anto na la ilaha illallah. Demigay sawata arwar ku Allah. Nade aku sawata waktu kuata arwar ku Allah. Oh. Nade pakapupunan arwar ku Allah, nade akeun guden arwar ku Allah. Lagi na la ilaha illallah. Na umapa dalam kota wagi gaya la ilaha illallah na miyakatiu kupanan abulung sa api anto na arata ginawa makatana ku manusia na kibulungi anu na la ilaha illallah. Dapat oh. Na amanat tanan Nabi Nuh alaihi salatu wassalam. Wanta nurunanan, kata lu makan dua, oh, kata nak namanya manukan juga. Oh. Kedua tiga na amanat takar ka amapia, isubu karka. Na wa subhanallahi wa bihamdihi. Amanat tayo no. Tiga na ama ngay no bisut wa subhanallah wa bihamdihi. Ino tubis. Natin nakatawa na kanto ni kipan taging subhanallah wa bihamdi. Subhanallahi wa bihamdi. To na rin miya simpo-simpo lep kebersong. Malbud. Oh. Nagyari atigin na subhanallahi wa bihamdihi. Na ayat tigin na kipan tagay. Aya kabegraya. Nakagi ayan na tong yung tulo na pag-paganaid na rason. O pamakakuan na bitiran wa rason. Nagigay na subhanallahi wa bihamdihi na wabiga silatu kulla shay. O at tigin ulalayo na kakumbati aging kaya subhanallahi wa bihamdihi na lang-langwa na inkata. Inkata. Piyutul wallahu ta'ala ka. Na ulalayo na kay tasbih sa subhanallahi wa bihamdihi napakadudun ka wallahu ta'ala. Ay berarti na lagi du main niya kapia-pia kay main manbud ka makamurais na niya dagian ko tami muringa na ulalayo na kay tasbih subhanallahi wa bihamdihi na kusui sumimuringa. Ay dapat yun. Kuwi na di tanong na katawa. O mamu biya ka melaka nuki karumanga. Tadi ka pakabali nga disira pagiug. Nalalayo na kay ni tasbih na katabi ko Allah na kekasihan ka di karumanga. Lagi mamu padaga nga miya napis. Nalalayo ni tasbih subhanallahi wa bihamdihi. Kapakan dun wallah sa kapitan niya. So mamu jo kaya dan sa beger. Isaw na miya sakit. Adi pa ka galaw sa mabeger. Nalalayo niya tasbih subhanallah wa bihamdi pagkakasinun wallah subagriyan. Nah, ay dapat yun. Pernyataan mo ya. Ayah katoy kuro na anak yang marata betah subhanallah wa bihamdi dunia tiba. Wah. Kaya dia kena pagul muda napasan. Oh. Nah, sama nanan. Nah, benda api sumay kena piu kau kan winian. Api sumay kena miamu kau kan yu kata lu di pitiruan. Ada pati oh. Dengan tadi mau di rumah. Nah, ikadua tiga dua takulai naging subhanallah wa bihamdihi na wabiga yurzaqul khalq. Kaya tiga nananay no kagbati ako subhanallah wa bihamdihi na sanmi sa sabab adia kendi kapag para ko mga kaadi. Nagyang ko to mga muhaddisin na ayam anani na sumiurat sa gyang ko to ayam anani na tutulan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa diyan di kapanutula kuno na isa inyo sayranon na swalay na igira lalayo nun pakitasbih ang kuto subhanallah wa bihamdihi na didin ketup yung kuto apag perkiran walong ta'ala ayaw mana na sila gumiskin oh ay dapat yun oh paman na subhanallah wa bihamdihi ibarat na mga tinda niyo
Na yan yung tisbih na subhanallah wa bihamdihi. Apakalaban-laban mo. Pakalala kami bejit. Kanabaya po ini yun na ito na subkunja kalasan na tikisa na kuwan. Saladun. Wati ginumi di katakaw na yan. Iba tatay ni. Hindi ka maka lango na customer na sir ka di ayat po ito na subhanallah wa bihamdihi. Nakapakay pa nakatay doktor eh. Kagi mo ito miyaw namin ako siya na ipeturo ng mga alim na doktor. Api ang to na sakit ay ipumulong na Quran na pala kaya pa sa dunia na nasa Cairo. Oy, na ini sa gista kan waya ko na pagate lugu de merkano na ano yung katawa si Muhammad Siddiq kapag dunia na. Ida pa tiyo. Na sama nanan nakuha tanong na no. Importante na niya kasukatakan. Sagi nga mga lintan. Tiga man awataya, amo. Anto na pa di kadua manatakan, natigay na ikadua manatakan. Na isyo para karkan wagi nga dua. Oh. Isyo para karkan wagi nga dua. Ilan yung maso Nabi Nuh? 1,780 years old. Kaya tinila dunia, nami ang pipenya di kapapagamanat. Nagyang nga maranaw na walo-walo pulo na di pangabalas. Apa nga ngarakan wate, natingin nato na basta katswapo akan. Kaya ayang mga nabi din sa mga nabi, awi sumaranaw. Oh, na. Kaya tingin na amanata karka isyo para karka na asyir kuwal kibr. Panang gilay nga na nga kapanako to. Ago gyang kaya kibr. Define tanong anto na kibro. Anto na share. Anto na sa share. Kapan ako to. Aya mo kataw no maranaw na aya sera kana kasimba sa barahala to na supumulong nga mga tunong mambu mga doktor yan. Oy. Adun pa na aya doktor yan mga tao sa kayo. Gina na di na to di panaluan. Adem pernah berang-berang din. Oi. Aya pipikiran niyo na upunga sa namapad. Aya mana dia na adna sarigan kaliyo ko Allah na pipikiran na upama kapagigi mo ka na tarotop na may rijika. Rijika. Rijik sa manusia. Dan na bagrian, dan na pawilian. Leno man nagyang aulia. Gua kay kakibri sa gyang may kalala kayo. Kapsi beniran. Oh. Ano ni kaya pita yan na umanisan na daw. Bulungi nga sa kesakitar kami. Rizki kami nga na kayo kami akan ano no. Nagwa kikakibri so aulia. Tingin na kiyas so kara na kiniya. No. Rinim ba niya sa walubutala. Nagunya na kikuha niya kalala patong niya. Gimuta kaksiyan. Oh, parkulian. Apa tak niyan? Aja na ikaw lalararagi niya na wagi ba na kuwan manijiro. Kaya rumah manijir na si Iblis. Mga factory niya nuto. Auli ino kayo ni. Inay ba apa tak anak ni? Bila yan wala uta na. Ati gina di nga kipeta Madi di pa nga nakatatambang ang mga tao. Padigaw managi. Tingin na ibit. Kabangat tagila kang tsutumata. Natigwa uli amatay kad na inawisira na gisinduwa. Ini pangdirian sa saitan. Maya penuh-penuh butuh. Ano tingin targi ako nga din. Targi. Di ako pagat. Natingin na ubang nga pagalang yun. Tingin na uway. Di ka nalangan. Ubid na pakasagod nga so pinagawi. Nang mabupataan. Tingin na di. Di na pinagawi bu. Natingin na ito na ikapasado. Natingin na asara, bagay ka sa lugar. Na umang sembayangan na suka na ka sa patalado dirham. Nando na po na yung nano to, sobrang purpis. Sige na piuran na. At ang mida man hindi niya bukir ka na mukhang pera. Piuran na nun. Tinaway, tinatapangan na kan maling ako. Namaya din kagin na kaya sumibundag hindi mo maswaka to, namaya din bunch. Masarap may ilay niyan. Henay ka pa kasi lang nalikat yan yung samboy yan kaya namusta namin na ito, patla doon dito. Sige na, bagi. Oy. Kaya mang gunya nung lalayo na sa samboy yan, patla din na. Kaya lang. Oy.
Mala amin pun dunia ni. Kagi aku kata lu gue perlu kata ni anda. Hati kita benda kia lipati ya gitu. Tiaro topi ada ikan dua sambayang dah. Tidak mati kan. Dah kata manja kuat. Pasal memang kuat tu parko dia tu. Mana tak bom benar lagi gaya. Anda kali ini sudah nak betang kayak betap. Pihak merakan aku mah. Oh, ayam mana pasal tina lalayon. Tina ada kuku sa lalayon aku. Oh, bagaimana bagi berper. Oh. Nanti kita betang, tingin tepengin patang kau digus kamu dah. Nanti kita panggil tongkat manu dah kadek gargai. Tidak panggil tu aku nak usirkan lagi suncukan nak uniam pamayuda senjata ulia. Yang apa bututan mana so dia. Tadi aku ada tiga orang nyata ya. Oh, pembeli nak pawel kayak ini lah. Tiga oh, baka beli enggak? Bang ini pergi latih ke petai ke semua ucapan Jawa lain. Tiga na tua tiga na aku pagane ada mia ada ini pamayuda sakam cakap. Na tiga na ada ko maka atau ko paganay ka ayatin digka na swallo kita lah. Awai. Ayang aja panindig na swalla na mia kabug-bug ka. Wahdaka ma'al haqqi aqwa minal batili wa ma'ud dunya. Basta ayat pedika na swalla na ayat na power ka na sunjua lugda na. Dia maka atau. Iman tu tinggi na misi tu kata na ayat tinggal di panindig na patla de dir. Nyatay ka. Oh, ayaw mana lalag. Inga ka pa na ko to. Api ang tunaw nun. Api ang sumanga sakit. Na ubang katarima tika inwa ko akimia ka beger kapunan ko medikol. Punan ko bayu gisik. Inwa akimia bernag yang ka pugudu nga punan sa detab. Aya kenapa poon kaya ptero na kana sabab. Oi, ayah dini di teruan sabab ku detab, sabab ku kuan, sabab. Opunga gira poon. Na mimbelu itu tosir. Itu pati na suwagi-suwagian ko ng mga sahabat. Ito nakapit mana ya? Nabaano niya miya ginom. Kung mga alim. Na. Sama nuto ating mana niya na mga sahaba ka dito di padutul no nabi sa giyang uta ahlul badia. Pamana atag tunas badia. Atag bukido. Yan di padutul. Nasok yan naguno na mga sahaba anna tumi ya Rasulullah indi soal. Anna clarify na karna. Tingnan naman Tina-ashir ko kada arif na. So kapan ako to na tumata na katawa na midnanan. Aya buat dia mi sasabutan na antonay kibra. Nato na pumagin ni wa kibra antonay titu definition no kibra. Adi tanong kata na antonay kibra ka. Iman to na isa pa na membro ya expression na maranawa ina mata nga ring umalay kibra na. Oh giyo. Adi tanong kata na antonay kibra. Oh. Ya Rasulullah huwa ayyakuna li ahadina na'lani hasanani. Ya Rasulullah, bahaya kibr na maka sindel tasa sandel malayar go. Apa mana ayat kias yang kita nuna tunai malayar go tanong ba? Mga libay dende libay sa tanong ba? Adin basta ya katin di agir ya dia tahu makatiru pa. Oy. Lagi tay mga layar ge. Baya tige na bapedesaki bera makatilu pa ta samia kana layar ge. Na so mga ped na da bayranun na tanong pa kagia. So mga sahaba na aya kasirwariran na taman ko pamusuan. Oy, lagi dalo sa kanya, lagi kalululusan niya na malungyan niya. Lagi na ni taman ko kasirwaro mga sahaba. Sama sa nga pamusuan kayo nakagida si minto kapanabayan ako. Napapalagoy nila ng bukto-bukto ni Chokuan nila. Nasisira ni Plalawa na si ko mga pipiasandan. Ya Rasulullah, huwa ayyakuna li ahadina na'lani hasanani. O pa maka tulong pata sabi ang pipiatalo ba buto kibir tigina di. Do to makasulod siya kibir. Aya maana niyan. Nakagida makasulod ko kibir mga sandalaya.
Nasad na kay sa malay argo ang mga sandal na pamamasaan niya. Oh, di ka nubin di simbo yung umasgita ng mga tikuro. Oh, ayan pagilay na lima malay argo ko sandal nararandan. Abob simbo yung adi. Oh, na. Kano mabu mga bain? Naya mga arkiyo na mga tapo ko. Oh, ay man tapo ko naging utaw mga lumakad na lumataka. Na mga tapo ko ito. Oh, happy tunay mga layarga sandal na iniusara kada pa kasuldi o. Da pa kasulda o nabisi ko kiber ugay na binniya. Upo na aya ipsendala ka na ipangangarigar kami. Iplawan kan kami. Akan na ba kay nisiw pilayarga yan nagubila kagare. Kagayan eh. 7,000. Ha, hebatan niya kasulod yun. Aya kaptulong pa ka sa malay arga. Nasuaswat ka ko Allah Ta'ala na da pa kasuldaw na bisa kibrang kanan ako. Ato matanda kong mga sabat, nami yung pin, iman to saan na mapigawan. Oh. Kuminiraw man ya Rasulullah, huwa ay yakuna li ahadina hullatan yalbaswa baaya akibr na did na kagiyaya pinakamapya malay arga si kumanganditar no mga Arab na sotra. Oh. Ay kaya mga sotra nagita ko may kintabay lagi ng mga antuwi rasa. Oh. Baka no ba na ipagantuwi rasa kami Allah lakawasiyatan mo eh. Oh. Ay amanan yan na depa kasuldo Islam. Depa kasuldo Nabi ko kibrag yung na kanditar sa miya makapipi ang ditar. Oh. Na ayapitero Rasulullah sallallahu alaihi wasallam makatiro Allah Ta'ala natigina to na sudelin si ko igira sugan sa masjid na sumapi ako mga bangalayo. Ya bani Adam khudu zinatakum inda kulli masjid. Kay mo riya tawadam na igirab sumeran na sunyo mga pipi ako mga ditar niyo. Saya tanong iba pa mga priribata. Ay girab sumeran na sunyo dia king panakaayar kay ni turu. Oh. Yang kami ni sulja tu ini, tinap niya ako niyo, din ako maruko-ruko. Oh, na ira pagupisin na ka na langon no lalante ka na aya kaya patot na basta aya pagupisin na ka na sa Allah na sudin sumapi ako mga lidar na. Ito pati, oh, kuwan tanuanan na pa na mga tumatan sa giyo nga inikalimutan. Tingap man na giyo nga sahaba, ya Rasul, do tumaso tinada, na tinahuwa ay ako na li ahadina, dabatan yarkubuha ya Rasulullah upama ka ayamanan niyan na ana service kita aya dabayran na mga unta mga kuda na aya ko na pinakamalay arga kuda sa giyang kota masaw nabi na besta ko unta na besta unta aya kolor ya na mariga na gito na mga Land Cruiser to mga Fortuner to. Oh. Basta marigay kolor. Nasi ko mga sahaba na ayabu makapaguntaw sa marigay na subuso Ali bin Abi Talib. Ay ana untan niya na marigay na so Ali bin Abi Talib. Nabanang pedisaki berama piatay service tigi na kenap non na nubong ped. Kenapa na kiber? Oh. Ay dapat yo. Nakagida makasul ko kiberang kaya service. Nasan sa kagaganiyo. Multikam. Tulam juga dua teragi. Ribu. Ini seg. Bayros. Bayos. Pakat tunu-tunu saja kegegela. Kapete kamu. Oh. Mana niya nasan jama pia pegede na teragna. Teraka ngaka depa kasuldew nabi ku kiber. Okay, nabi niyak man. Upog man aya ipetirakan na yama ananian na itungkol ka ginawa nga ko mga tunganay nga na miya kasuldi ko kay man. Oh. Ay dapat yo. Igiraya teraka service ka na pidi ka na umani sagada na katunganay ka na bapapagda ka ka pero ipilalagkanan. At hinamata niya ko mapi ada tawata miya buhi kagi. Niya kapmurti ka bagapan ipamangda ka na tulad iniritiyo to nga terakai. Uba di pagday piya mangda. Sunyo kaya Fortuner yan. Kalabinganan. Tinangay no. Tinamagda buling ni talong ba. Away, ati ba kan ni miya promote sa miya dirudus ka. Ami ang buhay ka.
Ay dapat yo. Mapipian na ginululot ang ada niya na pidigam na mapipian na ginaw niya na multikam na pendapat tingaman o mapakada ka ko traka ambiya ka tengge-tengge wa aircon pa na kaya lamang kiyong tude. Oway, tamiya ka umakusungan niya na bapa miya ka umaka. Tinalipit na mo na makaisa. Pamataan na traka ini. Na dito mana niya na dia kaya pakapia-pia ginawa niya na timbang no to na ipagumano to ko ya maanan niya na riski ka wala buta alam niya buhi ka. Ay dapat yo. Lama na mga tarakay ni Muhammad Sidiga. Oy, ayaw mo niya pa kaunutan na pidiga go. Oy, so morte gabi. So ridunian. So tunoto. To naging uto inabe lagi auto. Bayus siya. Virus. Kompleto. Oy. Ay dapat yo. Na Haji mana niya na kaya bergan sa mga sahaba kadidin di fainaw nabi ang tunay kibir. Ya Rasulullah famal kibir anto nabi si kibir. Tingin na mana kibir na dua-dua. Napamalotan o eksamin na ginotan. Aya kibir at tigo nabi na safahal haq. Wagam tunas. Gitu bu. Tingin na kibir na suding ka kapag agsipa ko benar. Di nga katerima ko benar. Atau dia dikaterima na benar. Atau hindi mau magay sa wala buta lao. Atau no makan duon nugun. Nah, so tingin ka pakiwata na kanabigan no Allah na miyak apas. Oman saraguna kadeketan sa waleran sa alhamdulillah and congratulations to our engineer Abu Gadu. Nagumagatid na rarbuka. Kaya kelawan ang tanod na may kamati. Kelawan ang tanod na may kamati. Kaya ada ketanok man. Alhamdulillah and congratulations. Yeah. Ay daw, mga wata no si malintan sa Manila, kadi untungkaan. Ang manakuan na, ayaw mo tingin na pidi kacawalay tanong na away. Na inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Naging pantag tanong. Nalangon congratulations. Mawatan. Oh. Ay dapat yo. At hindi ka pag-agsipan no to kami sikat kabigay no Allah. Augi ko tagiya sikat yan. Natiyarima ka napakapsikat nga Allah. Naudi ka tarima agi ko tami sikat napakapsikat nga Allah. Oh. Gagawi daw na yan di pa na lagi na panjululuto ka. Napag-agsipan ako. Aya miya ka lala namatay suwina ka naaksipan ko to. Beauty saya maana niya na safahul haq. Uding ka aksipa kaya patayo maka. Namimbali kibir. Na uding ka aksipa kaya patayo na ka namimbali kibir. Na uding ka aksipa kaya patayo wataka namimbali kibir. Ugay naso ka pengguro ka kumiyatay na sunat. Owa. So ka pengguro ka kuwata na sunat na haram na makaukit ko dila ka katiro kung kuwata ka. Alagi na piyan ito lang gulutan o yasin alin Abu Shamir. Ay maana niyan na pengiraw ka ko na do tumuwa so sapulo mama miyadar kami. Ay do tumuwa bukod miyatay na beauty niya ha. Na haram mo to na umana ko to belasan na pagkidig sukubo miyatay. Oh. Na ugay na so ka pengguro ka na sunat. So ka bakatununulo apong kuwata amiyatay na miya kalalana na sunat. Kasatya ka buwa matya ka pumumatanga. Sa kaya guraw ka sa adnamiyatay. Adnamiyawa pat ko pamilyang ka. Na dit no to. Ayam ana niya na. Ayam at pagilangan ng Allah ang guto. Satyag. Sambeloy no to o Allah. Apa ka sapa atar ka sa alungan na mauri. Sa uwad na kakulog ka kunara ka. Na yadingaw kakulog na punsang guto sa timanalo. Oy. Na makaguraw ka. Pagitag julo ka. Na ape kanara ka na watatanwa na insyaallah na miya pading niyan. Okay. Ayaw buo pa lang nila ang tanunan. Tsakatir. May napati ho. Na, wagam tunas. Na ikadua tigo ay maana niya na nabi kibar. Nagyang kotoa istihza. Ago kita ay maana niyan. Na kapna na ito ang ka. Ka-small time ang ka. Kapag isiw-isiw ang ako pagaringan na ginani pura kibra. Okay. Katali kapag isiw-isiw. Paparangyan niya maranaw. Pagunangan niya na ati di kakun.
Adi sa piyagan na kapatungan na nga kato nakagito bimiyalutangin natin natingad ito na ini. Baka siguro. Ito na panabaso iway, badid na mataurakan no mangunas sa lapan. Namaya kasuldo ka sa walera natin badid na mataurakan no. Nalangon man ito ka pangano ko. Naungkuno ko to, ay mana ni naman sifat ka, nagyuti kibr, apakay ilatan ng Nabi sallallahu alaihi wasallam, sa giyang ko tuwam, la yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqala dharratin min kibr. Di din pagkasulid ko surga, so tao, madadala mo ko pusuin, so lagi do inda nga kibr, ayak kibr na giyang ko tao yung inaluitan. Dapat yun, sabab san, nakiyo yung mga kanaya, kami yung nanatumyulong. Nado ko may kuro, takaan nyo nga tiyan to kawang mo. Napangilin ko kung Allah, yung kaya buti sa Quran, naging champion. Nagugin kaya pangusya ta mga guru kanaya, mga guru talo sila lang. Pada ko kung mga muritiran, ang yung muritiran siya kaya agamang, nayaman na lalag, napalay ni tirtang panwala, nakasabapan na gumiuman, sa kasuga naging kaya watatanong sarila iya po niyo narilaan tanong lang Allah wa aqulu hadha al-qawl wa astaghfirullah li wa lakum wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.